Ay mga katiktik, di amin sasapa. Kay, oh, lang ibalon mi og kuan, magsugba pa mig isda, bangos og andohaw. Aw. Ano nito? Ay pagbuba, oh, kami sa oh. Wala ka di ba? Pag naman na, oy. Pati na ito. Mabutol na. Gunggong na. Ay, magkuha ko aning abdo sa kuan Bangus. kaning bangos kay sugba na. O, ano ra day maghiwa la? Kilid ra. Gilig ra. Ando nga isda sad. Asa na la? Ah, dagat kaya po na. Naaway dahon, butangan namo sa kamote, saging, kanon nga. Bugas. Oh, masiwak ko la. Kuy lamang kay exam daw nila. Ay mga tik-tik, nami diri ah. Naligo ni. Maligo ni. Kay tinaw kaayo. Ay, pila ba'y bato? Na kay tinaw kaayo. Ayaw ba kayo? Suko sila diya. Sabay bato. Oy, diri ra nanak, ayaw des layo. Naisugba na na si Adel. Kay, Kay kayo. na, basa na, isugba na na. Tako mo kayong kalayo. Ligo ka, Del. Wala man si ate ni model. Lasa gud ang silitanan. Sugba na ang bangos, ug ang anduhaw. Naay pagkapin nga, saging nga, gidagdiganggang hinog. Dagkuir, mga katik-tik, dali mo diri kay mga unta og saging nga busok. Wa pa malagi nagisugdan la, oh. Wa pa kay Kay kauban kay sa kanila. wa pa'y kauban. Chat isa. Dagan man lagi mong kuakol. Ama isa ko. Na, pwede ra gud na diri Sa ilawom sa tulay, dito na ka.
Kung abot ay, di makarong ladlom. Ay, oh, naluto. Unsa may labay. siguro na ikon kang abon din. Tumbaliw na ako ning Na, perte ng pagura, oy. nga taon pa ba di ay Ni Pil, wala na laong. naingon na ni si Julia. Nigra. Nay sausawan sa kanang kuan laba. Bangos ka ng tuyo. Naaman. Kuan Debbie, kay laga Debbie, nang siya valid be. Tapos kuan na to parang sa barangay. Para siya rin mo bayad taga kuan. Bulag. Sa unang mga panahon, mga katiktikan ni dinay dako pang kahoy diri nga. Kanang sa panag baliti. Kanang mga gamot magkuan mi maglabjob maghawid mi mag ana-ana mi diri kay dako pa man nga tubig. Nya kani din he. Kakuanan pa ni alingatungan kani din he daghan. Si alingatungan. Alingatong ba kanang alingatong ba nga katol. Karon higihimo na magtambal ang kuan gamot. Lami daghan kaayo din nga kuan parehaan na. Lara jud ni kawayan diha dili ta maglisod og gulay yung kay manguha lang tagdabong. Pero karon wa na tagsa na lang ang kahoy. Di naman jud tanto dagko kayo nga mga kahoy. Kani diha lawom kaayo. Diha mi musaw murag makaingon nga. Musaw mga naay kay diri man mi magsugal sa una di ari. Kay mahadlok lagi mi dagkon pulis. Na ama po'y mga maldito mo ingon dakop basta kay sinugmuhay mi ani kay mo adto ng kana mi sa ibabaw kay aron di mga dakpan sa pulis. Nya wala di ay. Nana kay anak ato? Duha. Hmm. Hindi masuko pa mas delpin magsugal. Uy, gino mo ingon nga di pa ko makalungag ulit na siya alas 11 kamalimot lagi kay sugal naman. Na magkaliton lang nako pag alsa ang kuan kang maritiling nga. Balde na naanay sulod tubig ako trawlok duhon pahangos-hangos kara ko paguli. Nagdiin ka. Nakakita ka nagtabo. Ngutana pa unya. Kano nagtabo mo na may daghan tubig? Ang unya ba, ang unya. Pero di ka na gud magsugal gilok ko na ko kusina puno og tubig daan. Arang ka kuan ka sa una ay kay masuko pa man magsugal niya. Wala na ana po uli dito mis kampo. Hoy lari dala na anas dipin nakalungag na baka. Dala wala pa agto lugsong ko nya kay mga binangay nga saging magbuman. Ipop ko og tulo ka buok kuan ka ng puso. Di gud magulay ang puso sa binangay. Basta na lang pasumangil. Diin man ka. Nakakita ng nguhit gud og puso. Ngano udto naman ron lagi manguhit og puso. Nakay busy man kay nang laba pa man nga man di ug to nya wa man luto anak ko. Wa man lagi ni luto dah di na maapas ay unya na. Aw ugma na pud na kay dili man makagulay og puso Ay gabi. dili pud ka kuano ni lolo la ka ng pakaulawan sa imong mga amiga. Dili ay. Nagapas. Di jud tumo apas ako po dili pud tumo apas pud niya. Mangutana lang siya nganong karon. Mo tanang gud siya lamang. Te ako gikabiliban sa iyang batasan. Di mangutanag asa ang kwarta. A few moments later. Mga katigtik ko man namig sugba nangaluto na. Mga na siguro ni siya kay gipanggutom naman daw ni. Mga kauban. Kana. Mauna. Gani. Kana mauna. Wala na ma. Mga dali na baging.
Diya na ka. Kaya pag... Intra. Ha? Salom. Sige na. Mga nang salom, naglingkod man. Isog ito kay Mulangoy ko. Sige, bubuи. Oh. Dito ka sa ligot berdiri. Ayaw ka uban. Mga katik-tik, araw mo diri sa Santo Niño, talaingod kay mga ligo ta. To apo yung liguanan sa ibabaw sa kansirkulado. Lami. Smile labi kay kuan sa thumbnail. Smile mo Del. Del. Ito na dito. Smile sa Del. Smile mo la. 1 2 3. Oh. Wala na, wawang. Sa, pa. Agoy. Ha? Puyo ba? Puyo kay sudan ato donggan. Ha? Saan ang kahuya nga? Dito sa bukid do orada? Patay. Doon makaagi. Man. Ihaw as malagi ka la. Ha? Ihaw as malagi ka. Ang aw haas isa kami inom sa ko. Sige tagay. Naapa man siguro wang. Oh. Ano? Di Dulit ara. ng dun. Anong ubag mo na naon Lami ang kuan la. Unsa ni balanghoy? Aun sana? Kamote. Tapos ayo. Ing ana yung kaunsaw na la. Kamaha pa ni udto. Grabe food. Wala bugas. Na man mais man. Daan man Ang kaabot ka ng mais ka ng yellow corn. Kaya tungin lang ang ikuan niya. Kuha na kuha ida. na tong- Kuan ni nang kuan tuwang ka nang kuha sa tinais. Agoy kalami sa Dili lang karne. ni himbisan lang. Okay, taba gid ang karne. Sige na. Gan na ba gan? Huh? Gan nagduway nimo, dextrose nimo. Maging ani na pud tala karong sweldo nako. Mga katitik kuan sa dextrose isa ang kuan. Inom sa kagay ka naman na ligo-ligo. Magsugba pa may karne og tilapia. Inya pa may mahiuli. Untay la walay tanduway sa kalibutan la. Walay na invento nga tanduway. Awa siguro po mo inom kaya may tanduay. Kuan na lang tuba. Kaya maminte. Anad. Sama daw siya. Sa yugas. Ang balas. Bato. Bagay. Tuloy. Ugoy.
Pada bali-bali ako to. Dali mo na ang magtagtag. Dali mo kami. Dali mo ang dali ang mga nga. Ba man gid. Luto na na. Sinyas di amang tol, say sinyas ang amang kanon tol. Oo. Sinyas na mong kaon tol kanon. Yung lagi sa Alin kay kinsira. di tag kanto ba 750 nya. Good ba yung hindi ba kung dagang yung reject ba? Tibagnol pa yung duha ka bulig, wala ko bantayan. Ay ko bitin ba. Di na mo kan tatay dai. Di na din na magamit. Ay, mo pa na ko kanon nga ma. Tumba pa sa ganyan. Lakaw na. Sub naglakaw, luya po. Kurada ba ganun dugo na. Luya po na. Ano na eh. Pa. Anan pa na mo. Gusto na dagay mo baba, mo tang yayawan ng oring. Dera na, pating Sing mata ni mo isa la. La. Pero itong kanon. Ay, mga tik-tik. Ayaw pa. Kay bugnaw ang tubig. Kay bugnaw ang tubig. Labog. Damgo siya niya, gilaran niya og kuan. Laran niya ko'y trabit og kanang Skyflex ba. Ya, kami nagkalot mi. Nagod mi sa ilalom niya siya nasa babaw nagsigrag tan-aw. Palitan niya royal. Sadyang na nami sa ilalom gyud. Kaon niya ko'y trabit og ang Skyflex ug ang royal. Ngano yung mga nagikaon nga halag na ayo, wow, gutom kayo. Ilan nam ning gikaon. Kisa ni kaon. Manoy, diya may nag-treasure mi da. Ilalom na taga diri na sa mong bangagod. O man ay klaro yung manoy, sa dili lagi kay diri ko gipadam ko. Nasa idol dia sige lang pamangag kaning bangaga nga abot naman na dito sa Tagulayan. Kanang bangag dia oh. Dito na Tagulayan na, lalom na magana. Gato nagbungkay atong panas di labunjing dito kuno. Bangkay, Aw sa o tang bungkay. bangkay. Ito sa wagat na mo giguba nga amo to ang bakanan nato. Gani. Braha na kay to bay. Tingga puwa turog na Ito ato. dito aga na bay. Kanang batuhay no. Ito nang dako ah. Hmm. Kami kani luksuhan dia. Di pila ka baha nga wag agi tag anod. Sa diyang may nag-pressure. Gibanatan nila pagkagabi eh. Wagi nakuan. Wawang to dito kan to sa wawang. A few moments later. Ikaduha na ning kuan. Hutong na anay sinubang. Baboy, dahil tilapia. Wala na mo, mga tik-tik dali na mo. Ay, Adel, tag dito. Ito, dali. Ito. Uy. Salom ka del. Nag-dive ko. Gidaw bes, gidaw be. Salom daw be. Mga katik-tik, nag-dive ko. Oh, langay daw be. Sulti dito, inamulangoy ko mga katik-tik. Ikaw la, wala kay ginusnos sa mong naong. Sin masunog. Nabasa magtubig. Wala ba sila mga tanang anong wala si Wako? Oh, nag-exam man sila muna ay mga tana. Wala si Wako ron kay nag-exam, nag-eskwela. Kami lang sa Remedyo, nag-interview Ah. sana. Di lagi ganan mo absent daw no. Salom daw del. Sige salom. Pakita mga katik-tik ba? Ni. Salam daw. Hoy, Dili, dito. nag-side view pag Dili salam ko dili. Pag tanaw mga katik-tik tingi. nasudlan yung dalungga na. Wala mga katik-tik yung salam si Adel tingi na. Sige. Naisda. Wala. Piyong mangka. Bukhang mata di ba naisda?
Na di isda di lawang buka ang mata na. Ano? Oh. Mo na to? Nge.